Karon adlaw sa Sabado sa ikaupat nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Pipila sa mga tawo daw malingaw mohimog kasamok nga maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin. Usahay nagabuhat sila niini sumala sa mga prinsipyo kay buot lang sila mopadayag og tinuoray nga mga pagsupak. Apan sa ubang mga higayon, buot lang silang muhimog kagubot. Pulong panila, sila ang mga tigpasiugdag pagsupak sa ingon, matabangan ang uban nga mahashasan ang ilang mga panglantaw. Apan sa daghang mga higayon, nangita lang sila nga tagdon o buot lang mupasakit sa uban. Niining maong mga sitwasyon, matulun-anon ang panig-ingna ni San Pablo ug ni Bernabe. Imbis makigharong sila sa dili mahinungdanong pakiglalis, umuapil sa pagpanginsulto, yano nilang gisulti ang ilang bahin ug mibiya sa walay pagpaulbo sa sitwasyon. Niining kalibutan, diin bisan ang mga tawo sa politika ug sa media musugnod sa nag-alintabong kalayo sa kasuko, ang mga tinun-an ni Kristo mobarug unta sa pagdumili aron dili madani ni anang mga kinaiyaha. Ang pagbiya sa walay hinungdan ug mabaw nga panagsumpaki nga muulbo, ilabi na diha sa social media, dili ti mailhan sa kahuyangan. Sila nga nakaila kang Hesus ug sa Amahan, makapahulay nga luwas ni anang maong kasayuran sa pagpamuhat sa buhat nga sila gitawag sa Amahan. Pamalandong. Kun mabutang ako sa sitwasyon diin anaay panaglalis ug pagpanginsulto, unsa may akong sagad nga reaksyon? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pagkasunod adlawng igpapahulay, hapit tanang tawo sa lungsod miadto sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sa pagkakita sa mga Hudiyo sa daghang mga tawo, nangasina sila og misupak sa gisulti ni Pablo ug ilang giinsultuhan siya. Apan midugang hinuon ang kaisog ni Pablo ug ni Bernabe ug miingon sila, kinahanglan nga kamo ang unang walihan sa pulong sa Dios. Apan kay gisalikway maninyo kini ug wala kamo mag-isip sa inyong kaugalingon nga tako sa kinabuhing dayon, biyaan kamo namo ug mangadto kami sa mga dili Hudiyo. Kay kini ang gisugo kanamo sa Ginoo. Gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dili Hudiyo, aron pinaagi kanimo ang kaluwasan moabot hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo, nalipay sila ug gidayeg nila ang mensahe sa Ginoo ug kadtong gipili alang sa kinabuhing dayon nahimong magtotoo. Ug mikaylap ang pulong sa Ginoo sa tanang dapit niadtong yutaa. Apan gihulhugan sa mga Hudiyo ang mga kadagkuan sa syudad ug ang tinamod nga mga babayeng dili Hudiyo nga mahadlokon sa Dios aron lutuson nila si Pablo ug si Bernabe ug hinginlan sa ilang dapit. Gitaktak sa mga apostoles ang abog sa ilang mga tiil batok kanila ug mipadayon sila sa Ikonyo. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an ug napuno sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit
kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakab-ot og kadaugan alang kaniya, ang iyang balaang bukton. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay ni Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan sa akong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit, awit sa pagdayig. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya." Si Felipe miingon kaniya, "Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kana kanamo." Si Jesus mitubag, "Dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulo nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako. Kundili, panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo, ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat, ug magbuhat siyag labaw pa niini kay muadto man ako sa amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayuon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.